tungod kay usa ka part sa naong nga iyong nakumutan mao ang mata sa usa ka lalaki. Ug nahitabo nga misudlot ang mata niini. Pagsudlot sa mata, ug nagdali-dali dayon ang lalaki ug sampong siyang mata. Dagan ngadto sa tambalanan kay aron iya kining patambalan. Ug samtang habilin ang babae sa iyang nahimutangan, padayon gihapon kining nagkurog nga naghilak. Ug napansin sa babae na sa iyang mga hilak wala na mga luha nga motulo sa iyang mata. Mao to nga nakahunahon na ang babae nga kung padayon siya nga magmahinadlukon sa mga problema nga mabot siyang kinabuhi, ang iyang problema dili mosulbad. Mao tong nibarog ang babae ug miuli siya sa ilaha. Gikuha niya ang cellphone. Pagkuha ron niya siyang cellphone kay ning ring man ni. Way langan-langan ug pagduha, iya din kining gitubag. Ug didto nahibaw-an sa babae na ang nanawag niya kadto na usab usa ka lalaki nga nag-blackmail niya. Ang lalaki nag-ingon na kung dili ka mosugot nga magkita ta karong adlaw niining lugara, ang kining hubo nimo nga larawan ako ning ipakatag sa social media o sa imong mga kaila aron nga mo-viral ka. Mao to nga nagkurog ang babae sa kalagot. Nangursunada ang babae. Willing na gyud siya makikita sa lalaki. Mao to nga miadto ang babae sa lugar nga diin giingon sa usa ka lalaki nga dito sila magkita. Ug pag-abot dito sa babae, doon na may lalaki nga nagtalikod. Familiar maging kay sa iyaha ang hulagway niini. Motong ingon ang babae nga ako pag gining padulan kay aron mas mailhan pag yun ako kung kinsa gining tawhana. Pag atubang ron sa lalaki, motong nakurat ang babae. Ikaw? At ang part 6 ani. Kung kinsa ka tong laki ha?